Isindro daw iyang sweldo. Nya pagabot Wala wala. na day na. Sabtang nagtrabaho ka sa ila wala pa ang sweldo para gigunitan sa amo. Wala pa ko kabaluan. Lahi-lahi no. Lahi siguro. Kay siguro mahadlok siro ang amo kanang di na ka mo balik. Pero dili man yung anak kay madaot man na sila Ang ba? iya daw kwarta na sa iyang amo nya. Isindro daw sa iyang amo din sa iyang ATM kung moabot na siya. Then pag abot niya sa kanang dili, airport, isaksak niya ang ATM na Wala. ni pula man daw kuno niya sa do. Na giblock na yung ATM noon. Oh mo dong. Nainana oy nga amo nga kanang salbahis. Oh, kay kana man ang helbita ka muli sa inyo, nya di na kang balik. Na di ka pa ulion. Oh, di na ka balik. Dapat hulaton gyud yung sweldo bago sa kamo uli. Oo, kay Na palingon ka maingon nga ATM na mo nang lisod. dili nga mo ang gikuan ron sa kuan ning isuon katong namatay sa Saudi. Nya naigihatag ang amo 47,000. Wala man lang sa pakabana. Alang asa daw ihulog. Ano gidawat man ninyo? Wala man mo kahibalo kung asa ninyo ihulog. Boss embassy. Ang Ang amo ko kay diretso ko siya bulog. diretso po siya hatag. Embassy. Nga wala man kahibalo ng basi og asa ihulog ng kwartahan. Kinsa naghatag ka ng kwarta? Ang amo. Amo sa imo igsoon na namatay. Patay man siya Dito dito. man namatay. Dito man namatay sa ilaha. Ay kamatian day. Tulog ra daw. Natulog. Katong November siya namatay. Nakuha. November niya, December siya nakauli. Isa ka bulan. Nakuha na niya patay lawas Oo, na. naana. Isa ka bulan, bulagi siya naabot. Uma na siya gilubong giprocess na lang ang mga hinabang. Process na lang ni sa... Dito lang ilubong. Diri, pauli na mo eh. Sa agusan. Kay kayo lagi. O gani na nga. Nagpantahon na lang kay nakautang-utang na ni. Gamit-gamit yung mga kuhan. Gani ka bayad sa among general. May hinabang. May kinabang lagi mo. Lagi kwarta sa kuhan. Pero grabe ko di nga. Kuhan-kuhan gihapon to eh. Pero gimo ana na siya kuan. Gimo ana na siya investigasyon nga pamatuod nga sure ba nga namatay kay wala ka mata or ituog pa. Wala. Ang gibutang dito sa medical kay sa autopsy kay cardiac arrest. Nya stop breathing daw. Alam nga, di siya kaginawa kay ni hunong mo siya ginawa. Mamatay. Kuan kayo ilahang kuan ba? Nya kay mo autopsy pa ka diri kuan na. Nakay pa ka, wa kami kabayad sa amo ang pagmarugong sa iya ha, mga gasto pa. Pagbiyahe pa niya paingon diri agi. Davao paingon diri. Kanya inyo pa tong Oh, kuan. amo na. Dili na. Wala pa. What are this? Grabe nagaanag akong tao dara. Adi ako tong lulis grabe. Ato lang yan. Lahihan daw. Sulod pa min. Tagal siya akong tao. Mao lagi. Di lalim mo mawad ano pamilya kay gas imbis na sakitan basta kay nawala ba gasto pabilin pang gasto. Gasto din pa nimo makuha kanya pareha ni mga yukaw mga nabang. Sus. Kinahanglan pagpability. Lisod-lisod pag yun. Kaya na pa yung mga kinahanglanon niya, mga kinahanglan niya. Requirements. Magigan sa barangay, ang mga anak. Pinaghahan na lagi. Kuha ka kag PC, kuha ka kag gasto pa ka. Agwantaho na lang nato ni kay para makabayad ta. Pamilyado ko to yung ito. Naay pamilya pero naminyo na maglain. Oo, nang nakatag lang siya Weaver. Namin yung lain ng bana. Oo, naminyo. Niya siya po, nagihan sila minyo pero wala sila ino na. Nagpakasal kay kasado man sila. Nakay na lang ni Weaver. Weaver sa banang. Tara uwa. Dapat atbang ron sila sa kuan. Yan, dapat duro sila sa BMW para isara kalakawan. Lahat po sila. Dapat unta ano, wala ba siguro na may tabo na sa Pilipina kalibutan no nga kanang isa ka lugar ba kadako kay nga lugar naanap ta ng mga opisina water district Oh, ani ko tanan-tanan di na ba? ka kinahanglan ba mo please no Hindi o na Bulacan, tanang layo. kuwa mga water district na di pinimo naanap ta pa Kaya tanan ng oh tao. bukan eh kung sa kuan ba tindahan ba one stop shop Oo, isa na kakuha na para di na kamulakaw-lakaw oh kayo. bukan eh Saman na. Eh, kahit man sila. Oo, Lain-lain naman sila mga kuwan ko.
para overseas worker. O, Jis na yung pliti. May nalang gamay paraan makatabang na, Jis na. Sige, sige, sir. Okay na. Salamat. Munawan bagay mo uli. Oh, amping, amping. Sige, salamat.